everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember Oh, ang anino. Anino? Ma'am Alice? Ma'am? Unsa may nahitabo nimo? Gitawagan ko ni Ma'am Carlene aron anhion ka. Naunsa magyud ka? Gisak ka kung siyag anino ka ti. Unsa? May gidudahan ka ba, Ma'am Alice? Ang iyang perfume. Ngano di ay ang iyang perfume ha, Ate Alice? Pareha sa perfume ni Miss Mara. Unsa? Unsa? Mao ka na. Mao ka na ang nasimhot na ko sa dihang gibunalan ko sa maong anino. Mao pa? Sa imong unahuna ti, si Mara gyud ka ha ang miatake nimo. Ang dili ko makasiguro kay ngit-ngit manggod kaayo. Napahong ang suga. Anino lang niya ang ug ang jacket nga ito ang ako nakita. Kinahanglan maklaro ni. Usi mo buhaton, Romero. Maniid sa mga panghitabo ti. Diha una ka ti ha. Ako na maniid nila, Romero. Oh, ha? Mas pabor ko nga makapaniid nila kay na ako magpuyo sa ilang beach house. Ma'am, relax na lang, ha? Ayaw na lang sulti si Carlin. Sana'y tabo na ako, Romero. Naibaw na siya ti. Sorry. Si Ma'am Carlene bitaw ang nanawag na ko aron susihon ka dinhi, Ma'am Alice. Sultihin na lang ninyo si Carlin nga wara ni kaso. Ayaw na lang siya sultihibahin sa akong nasimhot nga pahumot ni Mara. Nga mo igigamit sa nino nga mibunal na ko og kahoy. Kinahanglan akong mahibawan kung si Mara pagkit ang anino nga mibunal kang Ate Alice. Kinsa man ang sayo kay nanuktok. Kinsa na... Pasod ko. Hoy, Justin! Naunsa man ka? Mura ka magtulisan nga kalit lang misuhid. Kati, huwag ko makatog gabi nga naghuna-una ni mo. Nga makahuwat na ko. Nagbilin mo kong pahibaw ni mo, di ba? Doon ako'y pasyente. Nanawag na ko gahapon. Iuna pa ni mong imong pasyente kinako. Justin, relax. Makuha ra lagi nimo ang imong gusto kung makasiguro na ko sa kong bahin. Oh, unsay buti mong ipasabot. Daga ko, kinalang masiguro na ko ang akong future. Oh, kasal ba ang buti mong ipasabot? Yes, darling. Kati. Sa ako nang giingon, kinahanglang manikuro ko nga dili ko nimo biyaan. Human mo maangko ng akong pagkababae. Kati. Kuyaw kaayo kun mumabdos ko sa dili hustong oras, diba? Mga nga sabdak ko kun nga nung medyo mahadlok pa ko nga muhatag nimo sa tanan. Ingon ay man tuod ko og kinaiya. Medyo prangka, pero dili sad ko ubos na lang gid kaayong matang sa babae, Justin. May dungog sad ko nga akong panalipdan. Dili ko gusto nga mahimo kong inahan apan dili asawa. Kun mao ka na, parehas mo giapas ni Mara. Kasal. Natural. Dili man tingali lisod sabton, Justin, diba? Ang tanang daga mangandi gid og kasal. Yes, ganahan ko nimo, love ta ka. Pero sa ako nang giingon, kinahanglang makasiguro ko sa imong gipati para nako. Unsa may akong buhaton ha? Aron makasiguro ka nga tininuod ning akong gibati para nimo. Gusto ko nga magpili ka. Oh, magpili. Gusto kong magpili ka namong duha ni Mara. Unsa? Pagpili na, ako or si Mara. Kinahanglan usa lang kakabit ang ibili nimo, Justin. Oh. Ako or si Mara. Murag lisod mo na imong gipangayo. Oh, kun mao na, pagpabili na lang ni Mara hangtod sa hangtod. Kay ako, patyon ko na lang ning akong gipati para nimo. Oh. Makagawas ka na, Justin. Please, kalimta na lang nato ang usap-usap. Kati. Please, gawas na. Kati. Maglikay na lang una ta sa usag-usa, Justin.
Kinahanglang magsugod na og labad ang imong o, Justin. Kung mo kagat siya sa kong paot, malas siya. Ngano di man mukha sa kong nahuna si Kati. Nganong karon pa makumubati og gusto sa babaeng kasama ini. Hain man kaha ni si Mara. Linda, ipakuha na sa bandera akong bulingon nga to as labhanan sa luyo. May kibilin siya sa layo. At doon ako. Maayo kay paingon sa swimming pool si Mara. Naara sa planggana ang mga bulingon ni Mara. Oh, iyan ang mga sirena. Sana? Ito mga jacket. Ako nang kuhaon. Ako ning dadun sa ospital ang jacket na hinubuan ni Mara. Kaon na, Ate Alice. Nga ka nabuhi pamangko sa tanang disgrasya nga ako na sinati, no, Romero? Te, muto na dyan ko sa panagtihon sa uban, te. Nga kung dili pa ni mo oras nga mamatay, te, pag yun na. Pero gusto naman lang unta ako mamatay, Romero. Samot. Kawan, ibalik na sa kaana, te. Ngayon naging leluya, te. Padayon lang. Hapit na magbayad ang tanang makasasa. Karma is real, yun, Ate Alice. Apan dili gyud tingali ko nila hunungan samtang buhi pa ko, Romero. Ay, naunsa pa kati, oy. Ay, lagi pala leluya. Ma'am Alice, Oh, nibalik yun ko. May ipakita ko nimo. oh, nagdakag okay, kati. Tanawa ni Ma'am Alice, oh. Oh, jacket nga itong. Diin man nini mo makuha. Simuta lang una. Simuta ang maong jacket, Ma'am Alice. Hain man akong jacket, Linda! Oo mo ko magkabantay og jacket nga itom niya sa mga labanan nga imong gipagawas, Miss Mara. Siguro ko nga ako ginigibutan niya sa ibabaw sa tanggana. Doon na ni Hood. Ma'am, wala gina ito mga jacket ang imong mga gipagawas nga bulingon. O, gawas pa. Unsa mas nako ang jacket nga dili man ni ako. Magkasa mo yung pagtuon ako! Nagyango-angon ako og nalimot ko sa akong gibutang diha! Pero tinuod man ang akong gisulti, ma'am. Buset! Mara, unsa ba inyong gikagubtan dinhi? Pero nasama ko no. Ang akong itong nga jacket paibabaw na ko din sa akong mga bulingon. Nawa din Kalit nawa! Ha? Sigurado ba gid ka nga imong nabutang diha? Sigurado lagi ko! Diha gyud to! Pangitaatan ninyo! Litse! Yes, ma'am. Maratay pa, ngano nagpanik mga tungod lang sa jacket? Pinangga to na ako nga jacket. O nga, ngano natipon man sa mga bulingon? Kaya pinangga lagi to na akong maong jacket. Ako tong gigamit sa milabayng gabi Unya karon, nawa na hinoon! Pagkapanuway! Mara! Ma'am, unsa naman yun? May nahinumduman ka ba sa baho anang maong jacket? Ang iyang baho. Ang iyang pahumot. Ngano din ang maong pahumot, Ate Alice? Mao kini ang akong nasimhot sa dihang gibunalan ko sa anino ug kahoy. Oh. Mao kini ang pahumot ni Miss Mara. Diba? Kisa may tagiyan ng jacket nga mong nadakat Si Mara. Oh. Si Mara ang tag-iya ining maong jacket. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!